Bradford, nakot ako tana ba? Kaning isang katao nga tikasan, manikas sa pagtimbang sa isda, manikas sa pagtimbang sa ugas, o sa mga uban pa, maluwas ba kaali sila? Nahitasan? Bradford, mo ang akong kautana. So salamat kayo Sister Marilo de la Serna sa imong nindot kaayo nga pangutana. O gigreet dai nako ang tanan nga mga tindera sa palingki diha sa Pardo Public Market. So sa pangutana ni Sister Marilo, maluwas ba ang mga taong tikasan sa timbangan? Kung atong susihon ang balaod sa Dios mahitungod sa timbangan dinhi sa balaang kasulatan sa Deuteronomio Kapitulo 25 Versikulo 13-16, mo kini ang balaod sa Ginoo sa pagbato nato og husto nga timbangan. Unsa man ang balaod sa Dios? Paminawi ninyo ang Deuteronomio Kapitulo 13 Versikulo 16. Mo kini ang atong mabasa. Ayaw pagamit og timbangan nga dili husto, ug ayaw pagamit og dili hustong sukdanan. Bato ni lamang ang husto gayong sukdanan og timbangan aron mabuhi kamugdugay didto sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Bersikulo 16. Gikasilagan sa Ginoo ang mga tao nga manlimbong. So klaro kaayo sa balaang kasulatan nga nagdili gayud ang Dios sa paggamit og timbangan nga dili husto. Matod sa balaang kasulatan, ang atong batonan nga timbangan, kanang timbangan lamang nga husto, kay ang Dios masilag sa mga tao nga limpungan. Dugang pa dinhi sa Panultihon Kapitulo 20, Versikulo 23, mausab kini ang atong mabasa sa balaang kasulatan. Panultihon Kapitulo 20, Versikulo 23. Kasilagan sa Ginoo ang dili mo gamit sa hustong mga timbangan o mga taksanan. So kung ang mga tao dili mo gamit og hustong timbangan o taksanan, kini ikasilagan sa Ginoo. Sa unsang paagi malipay ang Ginoo sa mga timbangan na gigamit nato diha sa palingki. Dinhi sa Panultihon Kapitulo 11 Versikulo 1, masuko ang Ginoo sa mga tao nga nagamit og dili hustong timbangan, malipay siya sa husto nga timbang. Ngano di ay nga ang Dios masilag sa mga taong mogamit og dili sakto nga timbangan? Kay ang gusto sa Ginoo nga ang atong gamiton nga timbangan kanang husto nga timbangan. So alang sa mga namaligya sa palengke, sa mga dunay negosyo, mao kini ang balaod sa Ginoo. Kinahanglan mogamit kita og husto nga timbangan diha sa atong pagpanimbang, kay ang Dios masilag sa mga tao nga limbungan. Ang gusto sa Dios mogamit kita og mga husto nga timbangan para dili kita makapanlimbong sa uban nga mga tao. Although na ay mga tao nga nakinabuhi kaniadto sa pagpanlimbong, apan dili kita mo-condemn kanila tungod kay ang Dios dunay panawagan nga magbag-o kita og mag-usab sa atong kinabuhi. Ngani sa unang Korinto Kapitulo 6 Versikulo 9 hangtod sa 11, mao kini ang makasaypanan nga ginahimo sa mga tao kaniadto. Apan salamat sa Ginoo, sila nagbag-o og nag-usab sa ilang kinabuhi. Dinhi sa unang Korinto 6 Versikulo 9-11, mao kini ang atong mabasa. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa inharian sa Dios, ayaw limbong yang inyong kaugalingon, kaya ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios o mga mananapaw o makighilawa sa isig kalalaki o isig kababay o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod saging harian sa Dios. So kung magpadayon kita sa pagbuhat sa mga butang nga gidili sa Dios, sama niining pagpanlimbong. Kung mapadayon kita nga dili magbag-o, matod sa balaang kasulatan,
dili gayon kita maluwas o dili makasulod sing harian sa Dios. Bersikulo 11. Ang pipila kaninyo sama gayon ni ana kani adto. Apa nahugasan na kamo sa inyong mga sala, gihalad na kamo ngadto sa Dios, gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Dili pa ulahi ang tanan. Kung nakinabuhi kita sa dili matarong, usbo nato atong kinabuhi. Kung nanimbang kita og mga timbangan nga dili husto, ato kining usbon, i-correct nato ang atong mga sayop. Ug mao kinang giingon sa balaang kasulatan ngang pipila kaninyo ingon niini kaniadto apan gibag-o na kamo sa Dios. So importante ang pagbag-o sa kinabuhi. Kay kung mapadayon kita sa pagpanikas, wala kitay maani nga grasya sa Ginoo sa kaluwasan. Mao nang pagdapit sa Ginoo sa mga taong makasasala o mga taong nagagamit o timbangan nga limbungan din sa Isaias 1:18. Unsa man ang pagdapit sa Ginoo, atong mabasa nga nag-ingon. Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo o maghusay kita. Bisan unsa ka pulang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtom pula, maputi kini sama sa balibo sa karnero. So bisan unsa man siguro ang atong nahimo a kasaypanan, nagamit kita sa mga dili hustong timbangan diya sa mga merkado o sa uban nga mga negosyo. Apan ang gusto sa Ginoo nga usbon nato ang atong kinabuhi aron sa ingon mahinluan kita sa Dios o makabaton kita sa kaluwasan. So sa imong pangutana, Sister Marilo de la Serna, diya sa Pardo Public Market, maluwas ba ang mga taong tikasan sa timbangan kung sila mag-usab ngunit na manikas, makaangkon sila sa kaluwasan? Apan kung sila mupadayon sa pagpanikas, matod sa balaang kasulatan, gikasilagan sa Dios ang mga tao nga tikasan. Unsay gikalipayan sa Dios, panultihon 11, nalipay siya nga mugamit kita og husto nga timbangan. So I hope ang mga timbangan sa mga merkado diha sa Pardo Public Market o sa bisan unsa man nga mga merkado sa tibuok nga Pilipinas, mugamit kita og husto nga timbangan kay mao kini ang balaod sa Ginoo nga atong tumanon. So salamat kayo sa imong nindot kaayo nga pangutana, Sister Marilo de la Serna.